Malipayong dayong kilom-kilom subo, kabisayan o Mindanao o ba ni Dr. Iris o ni diri sa Bukiram Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini o Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausap pa inyong gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan. Ang atong sugilanon karong hapon, naguluhan uluhan o bantugang serhing. Kitang tananahibaw sa legend sa politika ni Serhing Osmeña na kasagaran sa mga eleksyon nga iyang giapilan gawas nga nidaog iyang gidominar in fact sa kinatibuk-an pamulitika ni Serhing Osmeña nga lang og kapin sa usa ka dekada kaduha siya napildi napildi siya pagka vice presidente sa ning didagan siyang independente og napildi siya pagka presidente sa katapusang eleksyon nga iyang giapilan in 1969, batok ni Anhing Presidente Ferdinand Marcos Sr. Sa una niya pagkapildi, pagkabisi presidente, wa to ilalis, kaya wa man siya klarong politikan humakinarya. Pero sa inyong pagkapildi sa 1969, daghan kay ni protesta tungod sa grabing pinalitay sa boto, sa pagpabaha sa kwarta sa gobyerno ni Marcos o sa pagmaniubra ni Marcos sa resulta mismo sa eleksyon. Pero karong hapuna, atong isgutan, diin man magsugod ang kabantugan sa pamulitika ni Sir Hing. giisip man si Sir Hing nga legend sa politika din sa Subo, nagsugod din tanan atong 1951. Kaya higayuna, hapay kayo mga Osmania din sa Subo. Napildi si Don Sergio sa pagkapresidente presidente nipa nipahibaw siyang pagpahuway sa politika siya ang incumbent nga presidente pero gipildi siya sa challenger nga si Manuel Rojas. Ug lahi sa ubang mga incumbent nga nigamit sa tanang politika ng makinarya sa gobyerno si Sergio Osmeña Sr. ni Tugyan. Siya ang politika ng kapalaran nga sa mga botanteng Pilipinon. Ug sa diyang iyang na susi nga ang mayoriya sa mga botante pabor ni, Maro, ni Manuel Rojas, wa siya pagsupak, wa siya pagmahay, Wa siya manulisok ni Bisan Kinsa, ni kanaog siya ang pwesto, iyang gitugyan ang Grindas Goberno ng Antonio Rojas, o ni pahibaw siya iyang pagretiro sa politika. O guman sa iyang pagretiro sa politika, si Sergio Osmeña Sr. din hindi na sa subo. diri na siya nagpuyo o sa ikaduhan niyang asawa o sa ilang mga anak. Atul sa iyang retirement, ang iyang politika ng partido, ang nationalista party, mingaw sa gayo. <laughs> Kaya napil di baya ang ilang pangu So nangandam sila para sa sunod na preside eleksyong presidensyal. I think 1949, ang sunod na presidential elections. Napil sila. Ang nationalista party. So mingaw yun kaayo. Ang nationalista party. Sa national politics ang Liberal Party nga ni presidente Elpidio Quirino na moy napuli kay namat namatay man si Manuel Rojas oy howd ila ang senado ila ang mayoriya sa lokal nga mga puesto sa gobyerno Dini sa subo mausab ni dominar ang mga aliado sa mga liberal Dini sa subo ang ni dominar sa politika mao ang mga kuenko ug ang mga durano o ang ilang mga aliado. Ang gobernador niya itong higay mao si Manuel Cuenco, anak ni MJ Cuenco, namoy mo'y haud sa politika. Panahon ni Quirino, panahon ni Rojas, panahon, panahon pa ni Quezon. Sakop na ito siya sa gabinete ni Quezon. So dito magsugod ang mga Cuenco sa pagpalingon sa ilang politikanhong liderato din sa subok. So, wa na, niritiro na si Don Sergio. Mingaw ang Nationalista Party. na nung nangahas man si Sergio Osmeña. Pagpangu sa mga Osmeña study ni Subo, batok sa gabahanan kay makinarya sa mga Cuenco, mga Durano, mga Sosa, mga Dumon, o guban ng mga politikan ng mga aliado. Mauni ang sinugdanan sa atong sugilanon. 1951 gubernatorial elections dinis sa Subo. Di for election mau ang gobernador sa subuh, nga si Manuel Cuenco. Si Manuel Cuenco gitudlo ng daan ni presidente Manuel Rojas. Human appeal si Don Serio iyang gitudlo si Manuel Cuenco dinis sa Subo. After one year, didagang paga gobernador si Manuel Cuenco, 1947, daog siya, pagka-gobernador sa Subo. Ilingkod e siya sa upat niya katuig na termino. O kay siya may incumbent ng governor, hapitan tanang mayor din sa Subo iya. Why na misik ni Sering? Ang bugtong ni suporta ni Siring Osmeña ay 1951, maura ang siyudad sa Mandawe. Pero ang tanang mga ubang mga siyudad, ubang mga lungsod din sa Subo niya itong higayon na Polos Cuenco. Polos Durano. Wagi nagtikaw-tikaw na mga tao ni Serhing. So, ano nangahas man sa pagdagan sa 1951? Yan itong higayuna na nahimong kahadlukan kay din sa subo ang mga bunguton o ang politika sa dos por dos. Na kung di ka mubutar sa mga kwenko, di ka mubutar sa mga dorano, either bunalan kang dos por dos or posilo no patyon ka sa mga bunguton kulatahon o na ka, dagiton o na hudlaton o na ka, o naka, ka, kundi yun ka madapat yun ka. Motong itong politika sa Subuh at 1951. Huwag yun expect na si Sering Osmeña mo daog at eleksyon labing unang political battle ni Sering. Mo labing unang niya pagdagan sa pagkapolitika o isip na labing bantugan niyang bugno sa politika ni Sergio Osmeña Jr. Siya mo'y kamanghuran nga anak ni Don Sergio o ni Doña Pepang, ang iyang unang asawa. Ang iyang kaatbang, mao ang lingon kayong gobernador sa Subo na si Dr. Manuel Alesna Cuenco. Anak sa hari politika sa Subo niatong Higayuna, na si Don Mariano Jesus Cuenco. Kanang gi pasidunggan sa MJ Cuenco Avenue. Nahimo siyang kongresista, nahimo siyang gobernador sa Subo, nahimo siyang senador. In fact, sa pagdagan siyang anak na si Dr. Manuel Alesna Cuenco, pagka gobernador in 1951, si Senador MJ Cuenco, Miguel Jesus Cuenco, Mariano Jesus Cuenco, mo ay Senate President. Siya mo ikatutungan labing taas ng opisyal sa gobyerno sa Pilipinas in 1951. So, unsa may daganan ni Sir Osmeña. Ang mga kwenko mo ay tag-iya sa labing malambuon ng mga negosyo din sa Subo. Ang Bisaya Shipping Lines, ang Bisaya Bus, o ilapagod ang pamantalaan nga The Republic News. So, kompleto sila sa pagdominar sa politika din sa Subo. Si Dr. Manuel Alesna Cuenco, na magkaatbang isa rin pagka gobernador, gitudlo ni Manuel Rojas in 1946 sa iyong pagpildi ni Don Sergio. Dayon, iyang git padag, iyang gisuportahan si gobernador Manuel, isip appointed governor, dipadagan niya pagka gobernador sa Sugbo in 1947 nidaog si Cuenco upat katuig na termino. So 1947, is ispari ang termino 1951. Motos lang nagsakbang ni Serhing Osmeña. Ang mga kwenko mao ipangu sa Liberal Party dinhi sa Subo. ug sa bambahin sa Pilipinas kay Senate President Good si MJ Kwenko. Ang Liberal Party oy brand new nga partido nga gitukod ni Manuel Rojas. Kay kato si Manuel Rojas ni biya sabto, sa Nationalista Party aron pagbatok ni Don Sergio. So iyang gitukod ang Liberal Party. So ang mga Rojas may naguna una ining Liberal Party. Ang Nationalista Party, of course, gipanguluhan ni Don Sergio. Yan itong higayuna retirado na. Si Manuel Rojas wa makatiwas yan termino. Kay namatay siya Abril 15, 1948. Gipulihan siya ni Elpidio Quirino pagka Abril 17,948. Og si Quirino, aliado sa mga kwenko, musa wak maputul ang ilang influensya sa politika din sa subo. Nagpabilin sila ng mga sa politika din sa ato o sa nakumpahin sa Pilipinas. Aliado nila si Presidente Quirino kinsa nakadaog sa presidential election sa 1949. So ang gipildi ni Elpidio Carino in 1949, ang kandidato pagka-presidente sa Nationalista Party nga si Jose Laurel. Wa namun mudagan si Don Sario kay retirado naman siya sa politika si Jose Laurel ang kanhi presidente pitagan pag usab sa pagka presidente in 1949 gipildi siya ni Elpidio Carino. Motoy naka sa kaluya sa Nationalista Party. Motong sa eleksyon sa November 14, 1951. Mao na midterm election ni Elpidio Quirino. Mao referendum unsa katagbaw ang katawhan sa iyang liderato. O ang subo usa sa mga giila na sentro sa gubat politika ni Antong Tuiga. Si Don Mariano Jesus Cuenco, isip Senate President, ni palihok sa mga senador, siya mga aliados politika sa nagkalilain na, na bahin din sa Subo para siyang anak na si Dr. Manuel Alesna Cuenco. Si Sering Osmeña nga huwag kaayo ang iyang suporta. Ang iyang main supporter, maurang iyang amahan na si Sergio Osmeña Sr. Kinsa, wak na yun mangilabot sa politika, sukat siya na pildi sa eleksyon presidensyal in 1946. So isip incumbent ng mga politiko din sa Subo, ila ang hapitan ng mayor, ila ang hapitan ng konsihal, gawas lang sa Mandawi. So ang Mandawi, maorin na hibili ni sering Osmeña. Ang tanang pito ka kongresista din sa Subo, ila sa mga kwenko. Ang makinarya sa nasunong gobyerno, gipagamit, tanang nasunong mga ahensya, gipagamit ni Elpidio Quirino. Katos Elpidio Quirino, mo ito original nga Ilocano ng Marok sa politika. So iyang gipagamit tanan para sa si mga kwenko. Ang gisaligan ni Sering Osmeña mao ang mga Osmeñista, mga karaang tigpaluyo siyang amahan. Wa na ka wa na kasabot kin ilang leader na retiro naman si Don Serio. Si presidente Quirino daghang kaila gaila ni sa Subo kay isip sakop sa gabinete ni anhi presidente Manuel Quezon siya may representative Irepresentante ni Quezon Denis sa Subo. Huwag man waris Quezon atul sa inaugurasyon sa Cebu City atong 1937. Pag inaugurasyon, charter isip siyudad si Elpidio Crino isip interior mo Magigipada ni Quezon din. O siya maoy, starring kayo Denis sa Subo. So, nagsakbang ang Liberal Party o Nationalist Party din sa Subo. Abot giyon sa ni ring pero ang kadaogan ni Sir Hing, di na magita makasulti giunsa to. Amgid amgid sa wasan paabot ang kadaogan siyang anak na si Kanhi Mayor Tami Osmeña. Batok sa, sa usa ka kwenko. Dinis sa Zumbu. E nung dumo, -dum ang labing unang termino ni Kanhi Mayor Tami Osmeña, batok sab ni Jose Boy Kwenko, Apo na sa tuhod ni MJ Kwenko. Giisip ang kadaugan ni Sir Hing, batok ni Dr. Manuel Alis na Cuenco, nga upset of the century. <laughs> Ngunad to ka saun ang iyang kadaugan, batok ni Cuenco. So ang iskutinyo sa mga boto, ang incumbent na gobernador sa Subo, si Dr. Manuel Alis na Cuenco, nakakuha og 7,000, correction, 79,924 votes na pildi siya ni Sering Osmen yung nakakuha 99,737 votes. Dula 20,000 votes ang mayuriya ni Sering Osmen batok sa incumbent na gobernador sa Subo na si Dr. Manuel Alesna Cuenco. Sukad ni Addo, si Sering Osmen wala na pildi-pildi o eleksyon din sa Subo. Isang unsang pwistuha ang yung daganan, <laughs> magkamayor Cebu City, balik ni si gobernador sa Cebu province, wa na pildi-pildi si Serhing Osmeña. Kaduhara siya na pildi. Kanturang iyang pagdagan pagka-vice presidente o iyang pagdagan sa pagka-presidente in 1969. O hapit tanang mga kandidato ni Serhing na nakadaog sa eleksyon. Tungod sa talagsaon nga kadaogan ni Serhing, nag ang bando Kuenko sa wala osmenia bando Osmeña, doon ay bando Cuenco din sa Sumbo. O to kinaligunan na politikong partido sa panahon ni M.C. Cuenco o sa iyong anak na si Dr. Manuel Cuenco. Hangtod na pili sila ni Sir Hing Osmeña. Ang nakapait pag para sa mga Cuenco, hingpit ang ilang political annihilation in the sense nga gawa sa pagkapili sa anak pagagobernador din sa Subo, napildi pag yun ang iyang amahan. Kasi Senate President M.J. Cuenco. Siya yung Senate President, ha? Didagan siya for election sa Senado, napildi siya. So, dili lang to din sa Subo. Na ang popular kayo, posible si Sir Hing, timing kayo ang iyang pagdagan, na ang popular kayo ang administrasyon ni Elpidio Quirino sa eleksyon atong 1951. Ug ebidensya unsa ka unpopular ang administrasyon ni Quirino, ang tanang wow ka mga kandidato pagka Senado kay wow ra man ang kwao nitong eleksyon na sa Senado. Ang tanang nakadaog nga wow ka kandidato pagka senador pulos oposisyon. Pulos mga kandidato sa Nationalista Party. Why bisan usa ka kandidato ni Elpidio Quirino nga nakadaog sa senatorial elections usas labing unang napildi, mao si Miguel Jesus Cuenco, MJ Cuenco, na may political kingpin sa Subo, sa wak pa sila pildiha ni Sereng Osmeña. So, sa usa ka master stroke, sa usa lang ka-eleksyon, nahipos ang mga Cuenco din sa Subo. Human sa pila katuig nila pagdominar sa politika din sa ato. Og niyang resulta sa senatorial elections. Dili Miguel Jesus Cuenco, Mariano Jesus Cuenco, mao'y Senate President ni Adong Higayuna. Sa tibuok sa Isayan, sa Pilipinas, siya ay Senate President na napildi. Ugri election. So, tingali sa ang sa mga Cuenco din sa Subo, muto ni daw sa si Pero I think si Cuenco, na siya sa unpopularity ni Elpidio Quirino sa Tibong Pilipinas. Kay atong higayuna, ang administrasyong Quirino gipasanginlan og grabe nga pangurakot. og mamatoy pagsulbong sa hukbalhap, wa siya kabadlong sa hukbalhap ng rebellion. Kung hasol pag-aing sa maning administrasyona, wa may daganan sa mga rebelde. Wa may daganan sa mga huk mo apil sa napilihan ni o sa mga kandidato ni Elpidio Quirino. Niya ang nidagan ang nap, napili nga mga senador. Ang top 8 ra mao Ang top 8 nga mga senador Polos Nationalista Party. Number 1 Jose Laurel. So nagsilbi ning rehabilitation ni Jose Laurel. Ipasangilam na siyang collaborator sa mga Hapones Kapag dagan niya pagka-presidente 1949, pili siya ni Elpidio Carino pero siya rin siya pagka-senador in 1951, siya ay number one senator. Sumuraog so, na rehabilitated si Jose Laurel ining eleksyona. Number two si Hill Puyat, nasyonalista ng Japan. Why liberal? Nanidaog. Pulo sa oposisyon. Number three, taga-sugbo, si Manuel Briones. Number four, si Carlos Garcia, senador ng taga-buhol eventually na presidente. Number five, si Francisco Afan Delgado, Nationalista Party gihapon. Number six, si Cipriano Premisia Sr. Number seven, si Jose Loxin. Number eight, si Jose Solueta, Polos Nationalista. Ang number nine, hantod number 14, Polos Liberal. So mga kandidato sa administrasyon ang gibilde. Number nine, si Jose Bengson. Number 10, si Pio Pedrosa. Number 11, si Teodoro Evangelista. Number 12, Mariano Jesus Cuenco. So, <laughs> ang Senate President, dili pa siya number 9. Number 12 ba sa mga senatorial candidates. Number 13, si Antonio Quirino. Number 14, si Primitivo Lovina. Number 15, Juan Bora. Number 15, si Raul Lioterio, Number 17, si Josefina Podaca. Number 18, Jose Nueno. Number 19, si Leonardo Tenebro. O number 20, si Cesar Bulacan. Sa wow ka mga mananao pagkasinador, ang unom, mga new fights. So, brand new na mga nakalingkod sa Senado. Napildi ang mga incumbents, pildi ang taga-administrasyon ang mga new fights naglakip ni Manuel Briones ng taga Francisco Afan Delgado, Jose Luxin, Cipriano Premisia Sr., Gil Puyat o Jose Solueta. Of course, si Jose Laurel na hibalik sa Senado, hum human siya nagserbisyo pagka-presidente sa Pilipinas at tulad sa gubat. O human siya nakaservisyo pagka himo sa ni Sheikh senador in 1925 to 19. 1931. So kaayo ang sunod nga nahitabo human sa eleksyon sa 1951. Si Serhing Osmeña mao na giila nga bag-ong politika nung Howard dinhi sa Subo. Wa matintal pagbalik sa politika si Don Sergio Osmeña Senior. So imong imo bang mapasidunggan si Don Sergio di gyud sa gahom. Balik unta siyang anak ko na na rehabilitated na nga balik ka. howd balik tang <laughs> balik tang iya nang gitugian ni Sir Hing. ang palisi ni Sir Hing, wala ing niya ng Samtang aktibo pa siya's politika, ang magpili, magpapili, magpapili ang siya sa politika, wala ing Usmeni mga magpapili, magpapili og pwesto. Nagpabili na mong lagda siya sa iya parinte nga si anhing senador Sani Osmeña. Nakalusot yun si Sani Osmeña na himong konsihal sa Cebu City. In fact, eventually na himo siyang busy mayor sa Cebu City over the objection sa iyang tiyo na si Serhing Osmeña. Giyon sa ni Serhing sa pagdaog sa eleksyon sa 1951, maybe doon na buhi sa mga subuanon o doon na sultihan sa ilang mga ginikanan. I-share palayog ninyo diya sa atong comment box. Pero akong gihimong hulagway in atong sugilanon ang bugtong litrato nga ako nakitaan sa Proclamation Rally sa Victory Parade ni Sir Hing Osmeña sa iyang pagdaog in 1951. Makitaan si Sir Hing na nagsakay sa auto nga way atop na sa atubangan ang iyang papa, si Don Serio Osmeña Sr na asa tapat siyang papa naglingkod ang iyang ikaduhang inahan ang ikaduhang asawa siyang amhan yang stepmom Silby ya siya nag mura siya og naglingkod gihapod diri sa Luyo pero elevated siya no, niya <laughs> ang mga subuanon sa ilang Luyo mga subuanon sa ilang kilid murag mo labing nalipay sa pag moto ilang giingon si Serhing Osmeña moy manluluwas sa demokrasya sa Subo human atong eleksyona sa 1951. So tanang eleksyon din sa Subo, kung gusto kang mususi sa di magsugod, magsugod ang kahawd sa mga Osmania, diri di magsugod sa 1951. So kining kamingaw sa mga Osmania nga wa na bisan usa nila nga mag, naghupot og pwesto, nahitabo na nila sa una. Pero takulahaw lang, wala lang pa abuta, negosyante ba ni si Sir Hing? Wa gini mag-expect na mo. Huwag ini yung ipaabot nga mo pulis ay ang amahan. In fact, huwag magtikaw-tikaw politika. Samtang ang tibos politika ang iyong amahan. The sa sering Osmania sa iyong mga negosyo. Pero sa pagbalik, sa iyong pag-anhi sa subo, sa pagdagan, labing una niya pagdagan, daog sa sering Osmania. Proklamar siya sa mga subuanon nga mo maluluwas sa demokrasya sa subo. Huwag ba mahitabo sa mga Osmania karon. Of course, technically wa man masiro ang mga Osmeña napamantay usa ka Osmeña nga nakupot og pwesto si Junjun Osmeña ang anak ni Anhing BC Mayor Renato Osmeña sa Cebu City pero gawas niya wa na wa nay laing Osmeña nga nakupot og pwesto din sa Subo gigunugon mudagan dagan pagka BC Mayor si kanhi Mayor Tabi Osmeña pero kondisyonal na kung mo pagka Mayor si Nestor Archibald na si Archival, hangtod sa katapusan na mong pakisusi na nagana lang gihapon kay para ni Nestor Archibald wa siya mahimo sa kanindot sa ilang platforma ang ipresentar ngadto sa mga Subuanon kun wa sila'y kwarta kan din is politika sa ato sa Subo ang mga politiko din namudagan kun wa sila'y kwarta o kun wa mo pasalig nila og kwarta si Nestor Archival, do na iya ng kwarta pero bright man si Nestor Archibald niya di siya Di siya ganahan mo risgo pag gasto sa iyang kaugaling ng kwarta. So kinsa may ni Nestor Archibald sa mga negosyante din sa Subo, na hapitan ng negosyante din sa Subo, na hipos naman. Na naman ni incumbent City Mayor Mike Rama, o siyang kaatbang si MCWD Chairman Joey De Luz. In fact, si Joey De karon aktibo nga ng ulitaw sa mga financial supporters ni kanhi Mayor Tami Osmeña. Wala naman kung ambisyon si Tami magmayor, Bisan pagbudagan siya pagka si mayor, ingos Joy De Luz. kung gusto mong aktibo gihapon nga mo suporta sa umabot ng eleksyon, andam siya na budawat sa ilang financial support. Pero netong higayuna, sa pagdagan ni Sering in 1951, diyang wag yung nag-expect na mudawag siya ang gisandigan na sering ang mga osminista. Pag mga Usministan itong higayon na pagkakita nila ng sirhing, sila nakakita ubang-ubang lao na mahibalik ang politika ng way dos por way mga bunguton din sa Subo. Kuman sa ilang pagkapildi in 1951, ang mga Kuwenko wa nagyon makabalik. In fact, eventually, ang mga Kuwenko nakigipon sa mga Usmenya. Mungit gitawag ang usmenya kuenco fusion. ato na i-reserba sa lain na sang higayon sa ato pag-asoy sa pagsunod sa mabulukon nga mga piniliay sa atong kasaysayan sa Subo. Kamo sa man yung duman sa mga karaang mga eleksyon din sa Subo. Labi na tong adunay mga paryente, dunay mga katigwangan nga niapil gyud sa eleksyon o dunay gidirektang kasinatian, dunay nga, participation ng ilang mga pamilya. Busa doon na tuloy mo yung mga recollections. Kung say, labing maayo ng mga kasinatian sa eleksyon. Huwag labaw sa tanan. Kung say, mga pagtulunan sa eleksyon. Ang para nako ako, ang pagtulunan sa 1951 elections na magamit nato sa itong panahon karon bisan unsa kahawd sa administrasyon. Kung mapuno na ang katawhan, mahimo ra na isalikway ang maong administrasyon ug pulihan og bag-ong liderato. Kaya tanang paborto aman sa administrasyon, tanang kwarta, tanang mihuras, tanang puwersa. Makinarya sa gobyerno, tuas sa administrasyon Kirino, tuas sa administrasyon Kuenko. Ano nang nakalusot man sa Sarin? So tingali, nagkinanglan lang ta og labas nga mensahe tingali na ta ng taong maayong liderato na atong masandigan or makakabot tao bagong paglaog na makaangkuntag mas tarong ng mga mamunuan sa atong dakbayan, sa atong lalawigan, sa atong nasud. Doon ang bakay umaabot ng 1951 resurgence sa taro nga liderato din sa subo. Why? Impossible eh. Kung kitang katawahan, magpadayon sa pagpakabana, magpadayon sa pagpakisusih, magpadayon sa pagpakisayon, magpadayon sa paglihok. Para sa mas maayong ugma, mas hayag na kaugmaon sa atong mga bata. Uban ni Dr. Iris of the di CB, diri sa Bukirang Barangay sa Kasili, sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong padayon nga pagsubay, pagsunod, pagsalig, o pagpaminaw. Sa atong panahon, dayong kilong-kilong. Nagkasalamat, -kilong. -kilong. CB girl. The bing-bing girl, the bing-bing girl.